Nakuno. Kinsa ni? Kiss pa ba? Kiss pa pa. Ha? Una nga babae, pertig yung guwapaha, panit niya. Pertig nga misa, pertig lamia, pertig lamia. Una ang silingan na mga gwapa, grabe siya kagwapa. Sup guys, so good evening. Ari na mi dire sa Chels Cafe, laag mi karon dire ko yung sa kong anak ko nga asawa. Paray. So padung mi manood. So guys, nanami dire, nataray. Manood mi dire. So what's up guys? Minutes by minutes. Nama, ang kita mama niya. Ang kita mama. Tingin ko na kayo din. Tingin ko na kayo din. Magsiya. Diretso na lang. Malinaw ko ng tanaw na yan. Yung ano na yung po. Hindi ka pa sa mga yan. Yung explain sa yung buwan ko. Sige, sunod ko na. Huwag ka na. Isip ko na. Ay lang. Yan ba? Hindi. Utan na. May harap mo na ako, sir. Sa motor, sa subscribe mo ka, nag-complete, ang problema ito. Ikaw, sir. Pero mo na ako, sir. Maghanap ka naman sa mga. Picture ko. Ayaw ka. Kulay ko. Laki. Gamay. Mura rin ba? Ang pag-isip ka. Karena gusto mo.
Okay, sa wad ko, okay rin yung tabi. Ako ito magkakawa. Nakuha nila na. Kaya lang ito, hindi ko rin ako. Ay, prabulo ka. Kami din talo ka, pag-aral ko kami din talo. Mga nakapamoy. Hi guys. Asa mo na ba ito? Sus, mga pagbabae mo. Sige, gawin ang kapil. Wala na siya na gawin. Uy, ang buhay ito ang mahakit ba? Jangan. Tapi coba Nak, jangan. Ambil nak. Ha, kau. Ha? Ha? Chill. Mo ni.
So yun guys. Wow guys. Awan na.
Kamu mah. Yes. Oh, mama eh. Oh, mama. Kan, anak. Tahu ba? Dulu kita naon. Bye guys na. Bye bye guys. Mama ka. Bye guys. Bye guys. Bye bye guys. Bye guys.